Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Abi na kog di malas gyud ko tibok adlaw da. Aw, dili day adlaw. Kay gabi pa man day ko dinhis madjungan gatambay. Wa man tuod ko swerte sa sugal. Pero swerte lang gyapon. Kay nakakwarta man ko. Instant nga kwarta. Ako pun ko ning tanan. Ako na ning tanan. Bahala uroy mo. Wa na ni konsensyahay. Wa man gani makonsensya ang mga politiko nga dinag kong kwarta ilang ako pa ba? Wa na ni konsensyahay oy. Ako na ni. Why konsensyahay? Wa na maoso. Nagkakusog ng hadyo nga akong nabati. Kinahanglang mahuman ko dayon ng akong giandam ni tatay nga pagkaon. Nak, Tay! ano man na? Ang unsa man, tay? Unsa na? Lugaw, tay. Akong gibutangan og kamunggay, luya, carrots, patatas, gamayng manok, in short, puspas. Pero mas healthy, makaayo nimo og ni nanay. Mao ni akong gihimo. Gigutom na ka? Hapit na ni. Gamay na lang og kuwang. Mana. Tilawan ako, taya. Nak? Husto na sa timpla. Sukaran ta ka.
Hala, kapaspas sa iyang lihok. Ani na tay oh, nahukara na ta ka. Kaon na. Paghinay ha kay init ha. Ato na ko, kay may nakinahanglan ako. Unsa to? Unsa to akong nakita? Kapaspas sa iyang lihok. Kadali niyang nawa. Mura kong nagtanaw og karton nga salida sa iyang kapaspas. Ngano man to siya? Unsa may iyang gidalian? Ay, kinig yung bata. Kainit. Napaso akong dila. Akong lingag-ngag. Ngano bang misuon mang kunpiya? Uy nga, milahos sa paghungit ining linugaw nga iyang gitilawan. Kita, uy, kainit. Wa magin siya mo batig kainit ganina nga mitilaw. Ay, misuon sa noong ko. Agay, ay, mayong pagkahilos sa kong dila og lingag-ngag. Oh! Hala, mo apel ko stapok ini mga tawhana, manguryoso sad ko. Aron ingnon nga wa ko manghilabot sa kwarta sa akong mga kakorom ganina. Kumangita sila gahain ang kwarta ini. Makapangambot ko, kay nakita masab ko nila din eh. Dong, maluit taong ka, Dong. Ayaw ito pag-ambak kay mamatay Oh, ka. Sinura ay, nagsige og hangad sa iyang bana sa ibabaw sa lubi. Akong duolon, be. Support ba? Pag-ambak ka, Dong, ha? Murag natuliling man taon nas Nestor. Dong! Uy, gahilak, unya, murag ni katawa. Ay, looya sad. Pag-ambak ka, Dong. Ay, Hala. Ay, action, Dong. Hala, Naunsa ka? hala. Ay, boy, Nora! Ayaw, Dong! Nora! Saka! Saka gani, aron mo pason sa ibabaw sa lubi. Usa man ako pagsaka nga dili man ko kay ba mo katkat anang lube. Lisod ana. Ibong gani ko nakakatkat na siya diha nga dili man ni kay ba mo katkat o punuan gani sa biyabas. Ay, maode ay. Hala, ni kong babitay. Hala, ni kapyo. Nestor, Dong! Hala, mabiyuda na gyud ka, ana, Nora. Usa! Mabiyuda na ka. Nestor, hanggaw ka! Mamatay gani ka buang ka natiwasan ta gyud ta ka. Pasyon gyud ta ka. Ay, double dead. Palupara na lang na, palupara. Hala. Oy, hala. Ginoo ko! Kinsa ka na. Lupat ko! Giluwas ta ka. Aron dili ka mamatay kay may pamilya nga nagkinahanglan nimo. Ibutang na ka ha. Niya na kita sa ubos. Nestor, bana ko! Nestor, pagkaksak ko. Taon, nga nung may kat-kat ka ba sa lobe? Nga nung gusto ka magpagpakamatay. Gusto man. Wabalik kaon sa ato pag-uli na ako. Maugat-kat ko lubi, day. Gigutom ra day ka? Unya may kat-kat pagin kas lobe? Apa? Nang Nora. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil.
masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahiran ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang Said Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. Sad Liniment Oil. Gawa ng Sad Marketing. Ya, usap pa ka. Pakulbaan ko nimo hanggawa ka ha. Unya wa pa ka luwas sa ining gwapang babay. Patay ka na unta karon. Patay sa time pa sa Aragon. Nakaila lagi ka nako day. Usama ni, drama-drama na ning inyo. Kabit ka sa kumbana no. Unsa? Be, hain. Ipagawas ang gihigot nimo ganina sa imong hawak. Aron ingnon nga naglupad ka. Be, Ngano gikapapan man kunin mo Oh, nang? hain ang higot sa imong hawak aron ingnon ka nga naglupad ka ba? Hain mo gibutang. Unya unsa man may nakita ka nang? Wa gani. Kon mao wa ko'y gihigot sa kong hawak ug dili ko kabit sa imong bana nang. Wa ba nimo mabati ang gisulti ka ganina sa imong bana? Gigutom siya hinungdan nga nikatkat siya sa punuan sa lubi aron unta makakaon. Hanggaw gani. Dili nang uy. Nagutman ang imong pamilya tungod sa imong pagpabaya. Unsa? Uy, hilas ko nimo. Gikan sa trabaho ang imong bana, gigutom. Pero wa siya naabtan nga asawas inyo ha, kay busy kas madyong. Laki pag imong mga anak, nag-iyahay nagpanlakaw sa'yo sa buntag pa lang, kay nag-iyahay usab sa pagpangita og ikasud sa ilang tiyan. Kay wa sila'y masaligan nga inahan nga mudigamo alang nila. Hilom ha. Hilom diha. Taparuson tayo noong kakaron. Tinuod. Nga naman sa kuno mo magluto. Magsalig sa mo na ko. Kadaghan ninyo sa bahay, nya ako rin inyong saligan. Day, unsa man na mo pagluto nga, wa may maluto sa bahay kay ang tanan na kung sweldo imo magkuhaon. Ug unya imo rang isugal. Nagtrabaho kong tarong para sa tong pamilya, aron may makaon ang atong mga anak. Pero ikaw, imo ming gipasagdan kay mas giuna nimo ang imong bisyo. Wa ka ba makonsensya nang? Dili ni bisyong ako madyong ha. Kay pamasi ni nga mutubo ang akong kwarta kung mudaog ko. Ug kun dili, Aw, pilde. imong gipanaghap ang kinitaan sa imong bana di ay. Kung unta gigamit na lang nimo alang sa inyong mga panginahanglan. Dili unta magutman ang imong pamilya ug dili maingon ini ang imong bana. Pasaylo ako dong. Di na ka muusab, day. Sige na. Pamaulit naman sa inyo ug buhatang imong obligasyon isip asawa ng norma. Ma'am, salamat. Salamat kayo sa mong pagluwas na ko. Nahinayo na ginunta kong kamatay ron ko. Wa, pagpadi mo luwas gipahinay ka naman yun ako kanina ang akong pagsaka sa... Huwag sa pa yan, Noy. Salamat, Noy. Isaad lang, di mo katuusbon, ha? Sige, ha? Biyaan ko na kamo. Kadihot lang! Lagaw diyon. Duulan na. Kitang duwa. Sumtang ka ako rin pa duulan nito. Tanaw na to siya. Tanaw na. Hasta mga taon niya, lingi na to. Ikaw to ni sangpit na ako? Oo, ako. Hoy, panaplin mo. Panaplin mo kay Muagi may. Panaplin. Unsa ikaalagad ko ninyo? O ba na mo? Ha? Nga naman? Kay dugay na kang gipangita sa mga mo. Dali na! Ayaw gunit yung akong bukton. Kailangan mo uban ka na mo. Dali na! Di na ko sa mada. Anong di? Kakusgan mo. Siyo, tabang diri siyo. Sagatan na orang taon ka. Gunit yan, pigas bukton. Ana! Ato siyang kruyon. Dali siyo!
Hindi man tanaw diyan nun. Daplin mo. Kinsa man ang babayana. Karon pa misukad makakita niya din Og katingalahan kaayo. Nakita gyud namong milupad siya ganina. Og karon kakusgan niya. Dili siya matarugi kan sa iyang gibarugan. Bisan pa man kung duha na naka, wa mailing lalaki ang miguyod niya. Pero ang iyang barog, ang iyang sama gyud og barog ni Pia. Pero imposible. Imposible. Bulay og katong sinagop sa akong bana. Ha? Hala. May uban siya sa duha ka lalaki? Uy! Alam mo ba, ang mataas na LDL o bad cholesterol ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng puso. Kaya ako, may dagdag na alaga araw-araw. Sed Panyawan Garlic Capsule. Pinagsama-samang panyawan, banaba at garlic para makatulong sa pagpapanatili ng healthy lifestyle. Mas kampante ka sa araw-araw. High blood at diabetes. Mag-Sed Panyawan Garlic Capsule ka na. Alagang natural, alagang Sed Marketing. More bitter, much better. Sed Panyawan with Garlic. Produkto ng Sed Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sed Marketing Incorporated.